Paglipay o pagmaya sa ulugon ta, ang grasyang gihatag sa Dios pagahandumon ta, gasa gihatag niya sa unang mga Kristiyano. Ang batang Jesus ang ninyo, tinubdan sa pagtuo. Atong isang iyang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan. Atong isang iyang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos nung kaluoy, pagkamaayo, niya ka natong mga Cebuano. Itawag ta sa pag-alagad, di unay nga paghalad, sa kinabuhi nga balaan, gikan sa amahan, Maria mong inahan, sa pagtuo ikaw sumbanan, kami giyahan mo, pagsangyaw sa pagtuo. Atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan. Atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos ng kaluoy, pagkamaayo, niya ka natong mga Cebuano. Taliwala sa mga pagkamay ug mga pagsulay, pagapuy-an ko, ligunon ko akong atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan. Atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos nung kaluoy, pagkamaayo, niya ka natong mga Pilipino. Atong isangyaw ang Ayong gabi mga kapamalandong, mga igsoon ko diyan ni Kristo. Welcome sa ato ang tulumanon, ang atong pamalandong karon live. Og happy Sunday kanatong tanan karong dawa igsoon karong Dominggo ha. Atong gisaulog no ang Ascension Sunday. Then ang atong santos nga ebanghelyo karong adlaw naghisgot og usa ka misyon no. Misyon natong mga Kristiyanos, mga tinun-an ni Kristo nga diin sa ato diyang pagpuyo diri sa kalibutan, dili lang ta magpuyo nga kanabang kung unsay atong gustong buhaton, kundi adunay misyon nga gibilin
ang atong Ginoo nga atong buhaton diri sa kalibutan. Now, speaking of mission, brothers and sisters in Christ, ang pinakadako kayo nga blessing, no? Pinakadako kayo nga blessing nga atong nadawat is ang gisaan ni Kristong mao ang Espiritu Santo. So sa ato di ang misyon sa kalibutan, wala ka mag-inusara igsuon, no? Ayaw buhata para sa imuha lang kaugalingong kusog, kundili anaa ang Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoo nga muuban nato, mugiya nato, umudasig nato. So tungod niya ana igsuon ko diha ni Kristo karong gabi una, ang atong tema sa ato ang episode karong gabi una, atong susihon, atong tan-awon ug atong ilailahon ang Espiritu Santo. Ug unsa may gihimo sa Espiritu Santo, unsa may role sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi diha sa atong pagpuyo adlaw-adlaw ug labi na nining pagtuman ug pagpuyo ning maong misyon. So tungod niya na igsoon kapamalandong atong kauban karon si Brother Ali, no, from Cebu City para sa pagpaambit, pagpasabot kanato og pagpalawom kung unsa man kining Espiritu Santo. Apan sa dili pa igsoon ko diha ni Kristo, atong timbayaon ang atong mga kaigsuonan diha sa nagkalanlaing parokya, ilabi na sa atong mga kaigsuonan diha sa may gikan sa parokya sa may Magsaysay, no, ngadto sa Lugait, Misamis Oriental. Aduna tay daghang mga kaigsuonan, mga charismatic diha nga labi na katong kanunay nga nagsunod sa atong programa, kini nga atong pagpamalandong matag adlawng Domingo. So igsoon, kumusta mo diha? I hope na manaa ka mo sa maayong kahimtang, nakapahiluna ka mo diha para sa ato ang pagpamalandong karong gabi una. Ingon mausab atong itimbaya ang atong mga kaigsuonan, mga OFWs nga nagsunod nato, no, doon natay nagsunod diha from Hawaii, no, then naapod ta diha atong igsuon diha sa may Singapore nga tigsunod nato. O sa tanan-tanan nga itong mga kapamalandong nga nagsunod diha sa may Manila, katong sa may Bulacan, welcome sa atong tulumanon karon ang atong pamalandong. So mga igsoon, no, dili na nako dugayon atong i-welcome si Brother Ali para sa pagsugod sa ato ang tulumanon. Brother Ali, may gabi diha kanimo. May gabi, Brother Alex, may gabi kaninyong tanan, mga suki sa kapamalandong sa atong kada semana gyud nga tulumanon. Dugay-dugay na kong kabalik, marag first time ron, karong tuiga, no? Last na kong uban ninyo, Brad, atong December pa to. Yes, Brad. So, mingaw na sad ko ani na kay kanang kada Domingos gabi simba ra may among buhaton, pahuman pahuway. Karon di okay ra. Praise the Lord. So hinaot nga dili ta mubuhi karon hantod mahuman nato ang atong tulumanon labi na sa pagpaambit og hopefully magampo ta sa pagsinati nato sa Espiritu Santo niining semana sa Pentecostes kay sugod ugma mao naman nagsugod naman ta sa atong septenaryo sa pista sa Espiritu Santo karong sunod nga Domingo pohon. Praise the Lord. Okay, Yeah. so sige Brad Al, padayon. So good na ta. Okay. Sige Brad. Okay, diha sa atong pagtulunan, ang atong topic karon gi-assign kanako is the role of the Holy Spirit sa atong kinabuhi, no? Pero sa dili pa atong tan-awon usa, doon na tay outline gamay. Meaning topic nato doon na tay 5 ka puntos, no? Ilailahon nato una kinsa man ang Espiritu Santo. Unya ato sang lakbitan kung giunsa sa mga apostoles na dawat nila ang Espiritu Santo. Nya sa atong kabahin unsa man sa nato pagdawat sa Espiritu Santo, nya ato sang ilakbitan kining mga gasa sa Espiritu Santo og ang importante unsa man gyoy role sa spirit nato. Mao na ning ikalima nga siya maga-bag-o, maga-transform sa atong kinabuhi. So mao na ang 5 kabutang nga angay natong subayon ining outline nga atong giandam alang karong gabi una. Sugdan nato mga igsoon ko, who is the Holy Spirit? Moingon ganitag who, magisguta sa person. Lahi ito pangutanang what. Manitag what is the Holy Spirit? Kuha na siya, nagtubag na sa pangutana, no? Pangutana ni siya sa nature o kinaiyahan
sa Espiritu Santo, that the Holy Spirit is God. Pero maingon kag who, siya ang matod pa sa credo na to, no? Diya sa Nicene Creed, I believe in the Holy Spirit. Who is the Holy Spirit? The Lord, the giver of life. Ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi nga nagagikan sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak gisimba ug gihimaya. Sa Latin na siya is qui ex patre filioque procedet. Importante na mga igsoon kay grabe ang history ni ining credo, no? Pag himo ni nga credo doon ni protesta. Gamay lang lakbit nga asoy, no? Ang ni protesta mo ni karong Greek Orthodox, nahimos lang Greek Orthodox. Nibuwag sila sa simbang Katoliko kay tungod di sila kadawat nga Espiritu Santo nagagikan sa Amahan ug sa Anak. No, naginganlan sa church history pa og filioque controversy. Kaya ang ilang gusto mao ni the Holy Spirit proceeds from the Father through the Son. Ang ila kay through. Nya nga to kay firm man gid ang Katoliko nga simbahan. Dili oy ang Espiritu Santo gikan gyud sa Amahan ug sa Anak. Sa dili oy Amahan pinaagi sa Anak. Sa Amahan gyud ang Holy Spirit niya niagi lang sa Anak. Nya dili lagi and lagi. Insya through nagbuwag. Unang dako kay ni mga 300 million ka membro sa Greek Orthodox karong panahon na, no? That is one-fourth sa number sa Roman Catholics. Nya ang usa ka dakong issue gyud mao gining credo nga ang Espiritu Santo nagagikan ba sa Amahan ug sa Anak or sa Amahan pinaagi sa Anak. Daghan na to wa ka appreciate kay naani, no? Kay mo ta kay bawo nga dako di kay nig impact sa history sa atong Christianity. So mao na sa pagtulunan sa simbahan, ang Espiritu Santo is God, Diyos, niya co-eternal and co-equal to the Father and the Son. Okay? Tulo sila ka personas, equal sila na personas, pero lahi sila kada usa. Niya usara sila sa kinaiyahan nga maong Diyos, no? Okay, so ato lang lakbitan kay dili man na atong topic ron ang Trinity gyud. But let's remember that the Holy Spirit is part of the Trinity. Unya usa may iyang role diha sa Trinity. Siya ang creative power diha sa tanang kinabuhi. Kay numdum ta sa Genesis, no, chapter 1 nga sa sinugdan gibuhat sa Dios, sa sinugdan gibuhat niya ang langit ug ang yuta ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Genesis kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 3. Nya gibulhutan sa Dios ang bangag sa ilong ni atong lapok nga iyang gihulma. Nya pagbulhot niya nabuhi ang tao. Nya ang pulong espiritu sa Hebrew ruach, no? Nya sa pinulungan nga Griego pneuma. Ang pasabot ni ana mga kaigsuonan ginhawa. Latin na is spiritus, noun. Nya ang verb ana spirare, to breathe. Kay imagine ka nga kana bitang imong bulhutan ng balon, no? Imong paburuton, na? Di ba? Mupasud man kag hangin gikan sa imong ginawa ngadto sa balon, yang balon ni burot, di ba? Imagine ka niya labi ng mga bata pa, mahilig kita ba burot-burot ang balon. Imagine ra gud na ang naghatag og kinabuhi nato nga tawo nga naglihok taron buhat 11:28, no? Nga naglihok ta, in him will live and move and have our being is the Holy Spirit. Ang Espiritu Santo nagpalihok na to, naghatag og kinabuhi, importante kay siya. The Lord, the giver of life, no? Siya mo'y nag-animate sa tanan. Niya siya pud mo'y nagdugtong ka nato, naghiusa ka nato. Ingon nga ang Amahan ug ang Anak nahiusa, ang ilang gugma na lambigit nila mao ang Espiritu Santo, mao ginay role niya. The Holy Spirit, no? Notod pa, the Holy Spirit unites, the devil divides. Ang trabaho sa Espiritu Santo, sabong-sabungon ta aron mabuwag-buwag ta, no, mag-away-away ta, pero ang Espiritu Santo mo kuha na to, mo tapok na to pag-usap, mo hiusa ka na to, mubugkos ka na to pag-usap. Siya ang mugiya na to sa atong panaw paingon sa kinabuhing dayon. Sa Juan 14, 16, 17, nagingon na Ginoo, mangayo ako sa Amahan, ug siya mohatag kaniyo og lain, another paraclete, paraklito, advocate, magbalantay, magtatabang, no? Na makig-uban kaninyo. Kinsa siya? The Spirit of Truth. Espiritu sa kamatuoran nga dili madawat sa kalibutan. Kay ang kalibutan di man kakita niya o di man kailan niya. Pero kamo, yang giingnan ang mga tinunan,
makaila niya. Ug siya magpabilin kaninyo o makiguban diha sulod kaninyo. Ispuko mo na, no? Okay, now, do not underestimate this ministry of the Holy Spirit. In fact, ang simbahan nag-ingon nga ang atong pagtulunan is the Spirit builds the church and the Spirit is the soul and the life of the church. Nganong nag-exist pa ang atong simbahang Katoliko, so ding 2,000 katuig nga birada sa mga kaaway sa simbahan o sa sulod sa simbahan na say nagpabuyag. Tayog-tayog lang ang simbahan, uyog-uyog lang, pero wa kita nabungkag kay tungod sa Espiritu Santo nga maoy nagpuyo din he. Ha? Ato nang palawman on yung taon-taon mga kaigsunan ko. Padayon ta. Okay. Ang Espiritu Santo aktibo kayo. Labi na gyud panahon sa atong Ginoong Hesukristo diha sa iyang sa iyang conception. Sa paglalang sa Ginoo, no? Diha sa tiyan ni Santa Maria. Mabdo siya sa mga birhen. Kinsa pa'y nagpamabdo sa mga birhen? Kinsa pa'y naglalang sa Ginoong Hesukristo sa tiyan? Espiritu Santo. No? It was conceived by the power of the Holy Spirit. Ya kini manindot mga igsoon. Pagbunyag sa Ginoo, iyag yung gihiwat nga ang Holy Spirit mo abot. Kaya papunta nga ang Ginoo gibunyagan sa edad nga 30. So sa wa pa siya mag-edad og 30, wa gid siya nagwali. Wala. Nagpuyo siya ordinaryong kinabuhi, panday siya. Unsa may gihiwat sa Ginoo? 30 katuig naman wa magid siya nagwali. Naghuwat siya sa Holy Spirit. Pagkunsad sa Espiritu Santo, diya siya pagbunyag, sugod na siya. Unsa gani sunod nga gibuhat niya human sa pagbunyag, nagpuasa siya 40 ka adlaw 40 gabi nangandam siya kay tintalon siya sa yawa. Nya sukad adto nagwali siya sud sa 3 ka tuig ug tunga kuyog niya ang Espiritu Santo sa tanan niyang mga gimbuhaton sa pagwali, sa mga milagro, sa pagpapahawa sa mga daotang espiritu tungod na sa gahom sa Espiritu Santo nga nakig-uban sa Ginoo. Mao gani pod nga nag-ingon ang Ginoo, ha? Unya atong tanawon na sa Lucas 24. Moingon ang Ginoo. Giingnan niya mga apostoles, no? Human siya nabanhaw. Pabilin mo din dahil nasa kaslangit, pabilin mo ha. Ano man, hangtod nga kunsaran mo sa saad, Espiritu Santo. Nagpabilin sila, nagtapok. Mo nang pagsaka niya sa langit. Nya pagka na Pentecost na 10 days after magito actually, no? Kay ika-40 ka adlaw human siya nabanhaw ni sakag langit ang Ginoo. Then 50 ka adlaw mo man ay pista sa Pentecostes. By the way, kanang pulong Pentecost 50 ka adlaw human sa Passover, no? Ang ato mag-uusay hunahuna nga ang Pentecostes nagsugod pag-abot sa Espiritu Santo, no? Dili mao. Ang Espiritu Santo ni kunsad atol nga ang mga Hudiyo nagpista sa Pentecostes. Kaya kanang Pentecostes pista man sa mga Hudiyo every year man na. Sugod na dito sa Kamingawan. 40 ka adlaw human sila ni tabok dito sa dagat nga patay gikan sa Ehipto led by Moses. 50 days after that mao na Pentecost. Okay? Mao na Pentecost. So ang Espiritu Santo na naiming nga ni kunsad siya. Pag kunsad niya dito sa upper room, ang espiritu ang mga tinun-an na kunsaran sa Espiritu Santo, no? Kakita dila sa kalayo mitugpa sa ilang ulo, apil si Mama Mary dito, gi-empowered sila. Nya kadto mga talawan nga mga hadlok pa kay gipatay ang Ginoo na wala ang iyang katalaw. Nindot kay no ang role sa Spirit, and then ready na sila to go. So kinsa may gihuwat sa simbahan, so wa pa siya magsugod og wali. Espiritu Santo. Mao na nga ang Pentecost year 33 ang pag-abot sa Espiritu Santo ni anang Pentecostes anang tuiga mao ang official nga birthday sa atong simbahan. Unya gikan adto hangtod karon wa na gitabiyae sa Espiritu Santo. Apan apan lang mao bitaw ni aning charismatic renewal kay para pag-promote gyud nga makaila kita sa Espiritu Santo kay for the longest time ang Espiritu Santo sa tulo ka personas mao ra ginedi nato kasagaran sampiton kung magampo ta amahan, no? Diba? Si Hesukristo, oy dautan ana. Pero ang Espiritu Santo apil mo gina. Trinitarian ba gyud? O bitaw nang inigmisas pare, mga pare ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios na amahan, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaan ninyo, tulo magina. Tulo gina siya. Nya pag-ampos pare, mga pare, o amahan, sa tumoy anak, kining tanan ang gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo. Pwede na di kita mo istorya sa Holy Spirit, pwede.
doon na tayo panaghigalaay sa Spirit. Mo na meaning ng communion. So una na, intimacy, na fellowship, and the fellowship of the Holy Spirit be with you. So ang pulong fellowship, communion, panagiusa, panagigalaay, kanang pagkisandurot, kanang bang intimacy, oneness with the Holy Spirit. Okay, so we promote the devotion to the Holy Spirit kay without the Holy Spirit, bisag unsa pa kanindot ang atong mga programa, bisag unsa pa ka maayong laki ka mo istorya, o bisag unsa pa ka effective ang sistema nato sa ato ang ministry, structure sa atong community, kung dili inaubanan sa Espiritu Santo, wa ginay kinabuhi. Patay, laay, luya. Muna sa buhat, J. 38, nag-ingon San Pablo, nag-ingon ng pulong sa Ginoo, the Spirit of the Lord is upon me. Okay, si Jesus nag-ingon ani sa Lucas 4:18, no? The Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to preach the gospel to the poor, no? Sa buhat J. 38, nag-ingon, the way God anointed him. By the way, ang author sa buhat sa mga apostoles, maugyapon si San Lucas. Maunang ang buhat sa apostoles, continuation sa gospel ni Saint Luke. Mauna ang sulti ni San Lucas, no? Ang pamaagi nga ang Diyos nagdihog ni Kristo. Diha sa Espiritu Santo ug sa gahom. Nagalakaw siya, nagbuhat og mga maayong butang, nag-ayo. Tanawa? Healing all who were in the grip of the devil, and God was with him. See, because the Lord said, the Spirit of the Lord is now upon me. Next point is, giunsa man pagkadawat sa mga apostoles sa Espiritu Santo, mo nang giun ako ganina. Pabilin ka mo ay muglakaw. Nagpabilin sila. Inumdum mo atong upper room. Ang upper room, maunang lugar nga nanihapon ang mga apostoles uban sa Ginoo Last Supper. Mausad ng lugaraha nga ni kunsad ang Espiritu Santo. Dito sila nagtapok, nanirado sila. Niabot ang Spirit, nangabli sila kay si Pedro, di naman mundag istorya niya ang sagawa sa upper room, kay second floor man ang upper room, nagtapok-tapok ang mga tapor tindagana. Di buok adlaw, nagtapok tong 3,000 kabuok. Mao to'y unang simbahan. Mao to'y first church nga didako, of course, ang core group, ang unang mga apostoles, man tong mga obispo, no? And then, mao to, 3,000 kabuok. Nya kaysa may nagwali, si San Pedro. Si San Pedro nga, mubo kayo og edukasyon. Atod pa sa ka-archaeologist nga mo ang katapusan akong adto sa Israel mga 5 years ago, ang usa sa mga bag-o na kita nila na ebidensya nga ang si San Pedro di ay wa kahuman og grade 3, no? Mao na iyang grado, wa kahuman og grade 3. Kung tinuod man gani na, ang atong una sa to papa walay doctorate degree, di gani wa gani bachelor's degree, dili gani college graduate, dili high school graduate, dili elementary graduate. Tinuod man ang nakita sa mga archaeologists, mga scientists, then giunsa man ni Pedro pagwali nga way undang tibok adlaw og nakakabig og 3,000. Dili to gahom sa tao, dili to tawhanon nga kaalam nga naka-convert adto mga tawhana, but through the Spirit kita sila unsa ka powerful. Mao nang ingon ko, mao to'y unang LSS, no? Unang Life in the Spirit seminar kay si San Pedro, wa to'y PowerPoint. Wala to'y microphone, pero nakadungog ang 3,000 ka mga tao. Og mao to'y sinugdanan, nagkadaghan sila. Mao nang ingon sa 2:1-4, nagtapok sila dito before it happened. Okay? And then doon nakadungog sa kusog nga huros hangin. Yan, itugpa ang dila sa kalayo sa ilang mga ulo, nagsugod sila istorya o mga pinulungan. Mao tong glossolalia, mao tong gift of tongues. Okay, sunod pangutana kita, how do we receive the Holy Spirit sa atong kabahin? Mao to, at matud pa sa buhat 2:37-38, gipangutana man si San Pedro, human sa iyang taas nga diskurso, nang yun ang mga tao, Pedro, sa may buhaton na mo, what shall we do? O yung San Pedro, ang tagsa-tagsa kaninyo, kinahanglang maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo, aron mapasaylo ang inyong mga sala, o madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. Mao na ang naatay bunyag. Sa atong kabahin, bunyagan ta, mao na ang atong pagdawat sa Espiritu Santo. Alright? Since nabunyagan ta, bata pa man, ang atong kasinatian wa nato diha masinati.
kinahanglan na siyang pukawon ang kasinatian, pero why duha-duha nadawat na natong Holy Spirit. Nya nakatabang kaayo kining Life in the Spirit seminar kay pasabton man ta sa Life in the Spirit seminar. Nya karon atong isurrender sa Ginoo ang atong kabubuton, ang atong lawas, ang atong mga tinguha, labi na ang atong sala, atong ihatag niya kay repent man pag hinulsol. Unya ang Espiritu Santo nga atong nadawat ma-release, mulihok ang gahom, mo-operate siya, mo-activate siya. So ang kasinatian nato later sa nakaapil og LSS, makadungog mo sa ilang mga testimonyo. Ang uban pero mayroong LSS, wala ra kasinatian kay labi wa kay siya ka-focus og paminaw, daghan siya kabalaka, di siya ka-surrender, daghan kay factors. Pero sa uban usara ka LSS ang gikinahanglan. Kita na gud lang lihok sa Espiritu Santo, doon na kabaguhan, mga bisyo na biyaan, mga sakit nga ayo diha no. Ako kasi nati giguana kay 40 ka tuig na kong hatag og LSS kay 16 pa akong edad, nagsugod na kog seminar, hatag og seminar. 16 pa nya ako karon 56 na, 40 na gid ko ka tuig og di na maisip ang akong mga kasinatian. No, labi nag ang testimony nako mudahan ako suwat. Mga madre gikan to ana sa Italy, sa Brad, pila ka gatos ming madre niya dire. Produkto mi sa imong LSS ug sa imong Bible study nagampo mi para nimo na musuwat sa nako. Nya nay mo adto ko sa lugar, masyak lang lagi ko kay ang pare mingon, Brad, ikaw to nag-LSS na mo elementary, grade 6 pa ko. Brad, ikaw to nag-recollection na mo, nag-Bible study, nag-LSS, high school ko. Wow, nang gani ko kay numdum. Kaingon ko, alam palabiin ninyo padre, kaya abi pa lang tiguang na kay ko, but nalipay kay ko. Dahil isa ka pare nga, powerful kayo nga pare, may kay muwali. Nasyak lagi kumayo kay ni pare muwali, niya, testimony din siya. Kay bao mo, nag-apil kong ilis bata, pa ko gidakos kong mama. Ako edad 10 anyos pa. Porti na ko hilak ako ibawag nga nung sigog hilak. Niya nga mong speaker, batanon. Ang yangan, si Brad Ali, iyang edad 16. Ingon ako, hala ka niya, nagkita mi sa pare, ingon ako, patsim ni siya nga pare, no? Kang Father Polinar nga pare, kay ingon ko nga, praise the Lord kayo, Father, no? Wagi ko kaybaw nga, naka-LSS di ka na ko, anyo ko kayo, so how do I know, no? Pila ka gatos, kalibo ka mga tao nang akong ginawalihan, pero kaybaw ka, grabe yun ang Holy Spirit, yung ison ko. And that is what should keep us going. Kaya hangtod karon, bisan din yung pandemic, bisan pag-unsay, pagitabo sa kalibutan, the Spirit is still active and alive. No? May purpose si Lord na nung doon na aning gitugot niya ni pandemic. We are not yet to really understand exactly unsa gi misteryo nga naglimit aning tanan, pero di gid ta pwedeng mawadag paglaom o dili pwedeng nga mawala atong pagtuo niini. Napay mas daghan nga mga lisod pagyud nga naagian sa miagi mga kapanahunan. Sa atong panahon siguro kini na ang pinakalisod na tong naagian, no? Pero life must continue because the Spirit never abandon us. Niagya pon siya uban nato karon. So, ang ato ani nga nadawat na nato sa bunyag og atong sination. Gabi ninyo maigsoon ko kining gasa sa Espiritu Santo, doon na ni isgot gasa kadiot ha. Okay. Tulo ni ka klaseng gasa, doon na ginganlan og manifestational gifts, doon na ginganlag motivational gifts, ug na ginganlag ministerial. Di lang nako i-mention ni tanan usag-usa. Ang ako i-share niyo part lang ani. Magisgot ta og motivational gifts, mao nang 7 gifts of the Holy Spirit. Mabasa na to sa Isaiah kapitulo 11. Akong ibat-bat ninyo gamay. And then ang manifestational gifts mao nang nasa 1 Corinto 12 kanang gi-explain gibat-bat diha sa LSS na hisgotag tongues, maghisgotag healing na ana sa manifestational gifts. Napailain ana ministerial gifts. Mabasa nimo sa Efeso kapitulo 11 kining gasa sa pagwali, pagpanudlo, gasa sa mga apostoles, apostle, prophet, evangelist, pastor and teacher. Ang kanang pastor, una gutag pastor kay mura maglaing relihiyon. Ang word nga pastor, leader ba kanang tigdumala shepherd, no? Ang tanan nato mga pare, pastor magina sila kay naaman parokya nga gidala. No? Ug nas mga tao nato bisag dili pare, pero nagdag mga grupo, organisasyon, nag-lead bitaw, nya gasa man na kay di tanan maka-lead. Nya wa gyud mga sweldo ng mga tao nga sakop sa imong community, sa imong organization. Nganong maminaw man siya nimo, nganong musunod man siya sa imong vision because naa kay gasa sa pagka-pastor, pagka-shepherd. That is called ministerial gift. Not everybody has that, no?
nga gasa sa pagka magtutudlo. Dili tanan maka naigasa sa pagtudlo. Na evangelist, kana evangelist mo ni gasa nga inisulti nimo murag magisi mo kasing-kasing ba. No, grabe gyud conversion mo toy gasa gid ni San Pedro o si San Pablo. Si San Pedro pagwali niya, matupad, they were cut to the heart. Ug mauman puto si San Pablo, grabe. Siya gyud pinakalaagan sa tanan nga magsasangyaw, the greatest preacher of all times. Yakin sa may nakig-uban niya ang Espiritu Santo. So ako i-share ninyo karon kining motivational gifts, which is the traditional 7 gifts of the Spirit. Isaiah Kapitulo 11, 2-3. Kaunang wisdom, understanding, counsel, fortitude or strength, knowledge, piety, fear of the Lord. Okay, unsa man ni siya? Unsa to'y tawag ano nila? Motivational gifts. Kung naatan ini, ma-motivated ta. Okay, unsa man atong ibatbat gamay. Ang ikapito, magsugod tas kapito is kanang reverence or the fear of the Lord. Gasa man na sa Espiritu Santo. Mao ni siya nag-confirm sa theological virtue of hope. No? Mao ni siya naghatag na tug tinguha nga dili ta ganahan nga mapasakitan nato ang Ginoo. Kanang mahadlok tang magpakasala mo na yung fear of the Lord. Dili fear of the Lord nga pagkakita kay kruspi humdagan ka, panuay ra na no. Fear of the Lord baka di ko ano nakikahadlok sa Ginoo ba? Tingtalon kag unsa may manitalo mo kanang mangurakot ka og naa ka sa gobyerno. O panalita na temptation nga mangurakot ka pero mahilang di ba? Adi lagi ko ano man ahadlok ka na nimo, adi lang gyud ko. Basta di lang gyud ko na di na ko na siya ma-take nga kuan. Di lang gyud ko ana. Ganun kabalibad man ka. Tungod kay na kay fear of the Lord. No? Grabe ang imong respect o reverence sa Ginoo. Sama ra gud nga nga nahigugma ka sa Ginoo o sa mga nahigugma ka sa imong bana sa imong asawa, mahadlok ka nga makasa ka sa imong asawa sa imong bana o ikaw asawa di ka hadlok kay dako kay kumo imong bana mabungkag ng imong papangig kung magbinuang ka kundi nahadlok ka nga masakitan nimo imong bana maghilak imong bana kay imo siyang gisadaan ana gani love kay nimo imong bana imong asawa nga mahadlok ka nga imo siyang masakitan mao na siya ang gasa no kanindot ana once nga ang Espiritu Santo mag-operate sa atong kinabuhi kini siya usa ni siya kapuwersa diha sa sulod kanato nga makamotivate nato to say no to sin because of our fear of God. Arita sa number 6 no paus-usta 765 piety. Kanang gift of piety mao ni ang naghingpit sa birtud o hiyas sa religion. Kibalo mata ang religion is an external element sa atong pagtuo no nga worship ta sa Ginoo no natay willingness na worship ta ug moserbisyo ta sa Ginoo pero ang uban musimba kay naanad o nisimba siya kay dili kumpleto yung adlaw nisimba siya kay out of duty kay basi makasa ko kining piety dili beyond that musimba ka sa Ginoo because you love the Lord ano ba no kanang ang imong pagka-Diyos nun, no? Ang imong pagserbisyo, pagsimba, pagtultol sa imuhang buluhaton, sa imong tinuuhan because you love the Lord. Just like imong i-respeto ang imong ginikanan. Not because they are perfect. Atong ginikanan, sa imong papa palahubog, imong mama diha, unsa pa, tagaw-tawan, yaw-yawan. But we respect them anyway because we love our parents. Yun na po ni ang gift of piety. Okay, ang atong God perfect man gani na siya pero usahay kita dili nato ma-feel ang piety kon napata sa level bitaw nga sense of duty, compliance lang. Pero naana nimo nang obedience kay ang obedience lahi man gina sa compliance lang. Kanaan nimo ang commitment. It is not just because of that. It is the Spirit that is at work in us to motivate us. Kanindot no? Mao na role sa Spirit. Nindot o nindot kayo. Puti nindot ta. Nya kini mga gasaha ato na ning nadawat sa bunyag ha. Nadawat na nato ni ato lagi ni siyang ato ning palambuon kining hiyas sa una katong atong gisay-say gina fear of the Lord nya kining piety. Haritas kalima. Ang word kining gift of knowledge, no? Unsa man po na gift of knowledge? Usahay ma-confuse nato ni sa wisdom o understanding. Pero sama sa wisdom or kaalam kining kahibalo mausad ni siya paghingpit sa pagtuo is a perfection of faith.
nga kung ang kaalam naghatag ka na tong tinguha nga makahukom ta sa mga butang, no, natay kaalam nga na makadungog tag usa ka tawo nagyaw-yaw, nagistorya, nagwali may tungod sa Ginoo. Ang imong gift of wisdom muhatag nimo kanang ano or mo sa tawag na kanang pindot nimo ba? Paalarma nimo nga oy sayop tong iyang pagtulunan, irehiya to. Di to mao, nilihis to, di gina mao, di nagpatuuran, no? Ang gift of wisdom nga naa nimo, mao na siya mo tabang nimo nga makahukom ka kung unsay dili angay o unsay dili haom sa atong pagtuong Katoliko. Mao na ang wisdom. Pero ang knowledge is the ability to act, to this ability to do so, no? Sama po sa council sa gasa sa maayong tambag kining kahibalo nga nagtumbok sad nga ang ato mga aksyon aning kinabuhi. In other words, it's more on the act or doing, no? Knowledge allows us to see the circumstances in our life the way that God sees them. Mura pag pahulamon ka sa Ginoo sa iyong kahibalo nga bisag wa pa kay kakakita ug unsa gyud kanang sitwasyon sa tanan, murag naa nagi ka kahibalo ba nga kahibalo mo man ni ako na gets, mo ni ako nakuha, mo ni akong na pamalandungan, this is the right thing to do, no? Nindot ta mo na mo di makakuha kahibalo nganong maalamon ka man nga tao. Dili kay maing laki ko, dili man ang Espiritu Santo mo naglihok sa akong kinabuhi. Ano ba? Mao na siya ang kanindot sa usa sa mga kanindot sa presensya sa Espiritu Santo kung ato gyud tugutan ba. We have time to really allow these gifts to flourish and bear fruits. Pinagi sa gasa sa Espiritu Santo, ma-determine nato ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. O matagaan ta niya og grasya nga makapuyo ta sumala sa atong nahibaw-an nga katuyuan sa atong kinabuhi. Ade kanidutan no. Okay, let's go to the next gift, is the gift of fortitude. Forty means strength, no? Gasa sa ka unsa man kalig-on, courage unsa may sakto Bisaya ni kalig-on mo siguro gini Bisaya ni, no? Fortitude. Okay. Mao ni siya usa sa mga cardinal virtues, o patro mo ning cardinal virtues, usa ni ini mao ning fortitude. Lain na is justice, ang lain na is prudence, ang lain na is temperance, o patro man ni kabuok cardinal virtue. So this is a cardinal virtue. Mao ni maghatag na tog kadasig kalig-on, kini kalig-on sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo bisag lisod. Okay? Unsa may gisuggest sa gift of counsel, unsa may imong nahibaw-an, imong mabuhat because of this. Bisan pas kakuyaw. Mao gasa sa mga martir. Ilaliman kag ang mga martir na nasa baba sa kamatayo, no? Ino kag gisalikway si Kristo, dili. Patyon ka, sige lang. Di na ko salikway. That's fortitude. 40. Mabitaw ng mga tambal nga naingaan nga 40, mas mahal. Di na lang ko mo-mention kaya bipila nag-advertise ta. Pero na kay tambal paliton. Kini nga brand, unya mi kag tanan 40. Mahal. Suway mo adto sa sa butika. Palit mo anang imong paboritong tambal sa sipon, nya na 40. Tambal sa labad sa ulo nya na 40. Di ba mahal? Pain reliever nga na word no 40. Mahal. Kay nga naman napakusgan man na tambala na. The word 40 means strength. Ang nagigamit man nato na. Nangitan kag singer, unsa may 40 anak niya? Birit na siya. Kani unsay 40 niya? Classical, operatic music. Kana unsay 40 niya? R&B. Unsa kani siya? Jazz. Unsa ni siya? Mao na di man tanan parehas. Unsa may 40 ni boxer, boksidora. Unsa may mas ligo na wala ang tuo. Na 40 ang tanan. Mao na ang doktor pa na unsay iyang gi-specialize. Doktor siya sa mao na iyang strength. Pero sa lahi sa doktor nga nag-specialize gi-eskwelahan, kini fortitude i-develop ni nato kay naaman ni nato na ang binhi sa Espiritu Santo gi-infuse naman ni sa tong kalag sa bunyag. Ato lang gini siyang inores, no? Ato lang gini siyang palambuon. Ya atong praktiso ni siya. Ug ato pangayoon sa Ginoo, tagaay mi Lord og fortitude nga makasugakod mi ni ining mga bagyo sa among kinabuhi. Magmalig-on mi. O kuyaw man ni kung mawa na ni fortitude. O kini na ma-affected. Daghang mga taong maghikog na. Kaya di na nila kaya, di na nila matake, di na nila kaya, wa na sila kusog, give up na sila. Bigay na sila.
Pero ang Ginoo naghatag nato ini nga gasa ato gining gamiton, no? These are manifestational gifts. Okay? Down to the third, right judgment. Right judgment is the perfection of the cardinal virtue of prudence. So, unsa ba ginang prudence? Wisdom na kay kahibalo what to do with the knowledge. So, na kay kahibalo. Kung sabi buhaton nimo based on your knowledge mo na wisdom. Yan ang pamaagi sa pagbuhat nimo sa imong wisdom mao nang prudence. Prudence. Example na niya. Kung kita kasi igsuon or kauban sa community nga nagbuhat og di mao ba. Example lang nangabit. Nya kay bawo gyud ka nga naa na siya asawa. So karon kay balo ka. Naa kay moral obligation isip igsuon nga imo sultihan. So ang knowledge nahibalo ka. Ang wisdom nga imo siya sultihan. Pero unsaon imo siya pagsulti, mao nay prudence. Kay usahay ang pag musulti gud ta sa sakto unya dili mao ang approach bitaw. Wrong timing ana tanan nya ang wrong tone of voice instead nga makadawat katong tawhana sa saktong mensahe di kay nakakuha sa mensahe tungod sa imong pamaagi sa pagistorya ug sa pagka wrong timing nimo sa pagistorya nimo nga nakas tunga-tunga sa mga tao nga dili makadungog. Mo man na siya prudence. So ma-practice mo na prudence is actually the timing mo na ang right judgment. So once nga nana kay prudence, ma-perfect na siya pinaagi sa right judgment. Right judgment is naana ka kay balo ka unsaon nimo ba? Mao bitaw ng mga tao nga dunay ministry of counseling. These people have the gift of the Spirit na maminaw lang sila sa imong istorya, sa imong problema. The Spirit will guide them to tell you the right thing to do. Mao na siyang right judgment. Pagkaninduta gid ining trabaho sa Espiritu Santo na to. Di ba? So, tungod ini nga gasa mga kaigsunan ko, Christians need not fear to stand up for the truth of the faith because the Holy Spirit will guide us in defending those truths. Mao na, mga kaigsunan ko. Daghan ko experience was one time nga, di lang ko mo-mention exactly unsa nga lugar. Diadto ko, di gina ko na siya malimtan, mga 15 or 20 years ago, experience ako. Gi-invite ko sa kaparokya. Somewhere sa Mindanao. Okay, diha sa inyo. Tapos, ang pare, medyo sa kailan ako, sa kadila ko mudawat nimo, at tulakas ang obispo, kay ang ilang obispo is also known nga, ayaw mo patakag dawat sa kinsa diha, parian ako. So, ano ba? So, why, kukuhagan, dito na sa obispo, sige, tutos bishop, protocol ta, pero ang proseso gud na mo, basta okay ang pare, di naman kailangan dito sa obispo, pero murag, nangunaw ang pare, amot kung sa iya pong sitwasyon, okay. O, dito may sa obispo. Anyways, you know what? Huwag ko nag-expect na murag i-interrogate yung sa obispo, maayo, grabe gipungtanan niya. Murag ko nag-defend og doctoral dissertation ba, ngutanan sa nako. Define integral evangelization. Pero siya, kibaw ka, basin ba yaw kung ka na mga taong imong walihan mas kamao pa na kay kanimo. Mao nang kani aman jud ka sa kung diocese unsa may imong mga credentials. Ayaw ko interview tanan so tanah ko. Daghang kasi pangutana na. Anyway, sa kaluoy pud sa Ginoo natubag-tubag nako pero ingon ba siya nako. Mao na imuhang pamaagi magwali ka sa ako mga tao. Ngano nag-upoy-upoy man ka? Ako ra sa ingin bishop. Di man ko pwedeng kanang padako ko sa tingog, magkarakara ko, kay naamang ko si mga tubangan. Ako inan, I truly respect you. Wanang as much as possible, lang akong tone of voice, ubos lang, pero you try listening to me preach, Bishop, dili ingon anay ko. Ngunta naman ka na ako kang gitubag sa pinahumok gin ako nga approach, kay grabe gud akong respeto ni mo, Bishop. Sige. Katapusan pangutana, pangutanan siya. That was the time nga, kanang bitang sa maneha, kanang nag-exercise ba ang mga sundalong Amerikano sa ganito siya, BFA, kada Visiting Force Agreement o gana. Dinhi sa Pilipinas, mga sundalong Amerikano o mga Pilipino, nya hot issue ito sa mga bishops, CBCP kaniadto. So utana sa nako, sa to siya kanang balikatan masiguro to siya. Kadungog na kanang balikatan exercise, unsa may imuhang stand. Inko bishop, kuan. Suma sa kung hibaw-an against gid mo mga bishops anin, ma? Kay bao ba kag nganong against me? Inko,
di kay ko sigurado bishop kay wa man ko sa iyong meeting, wa man ko apil. Nala ko gamang nahibawaan pero di ko kasigurado gyud sa inyong punto. Karon nangutana na siya nako. Siya sige. Tulo ko pangutana lang. Kini bang mga Amerikanong sundalo mo anis Pilipinas maghatag og mga kuan? Ansa, maghatag og training sa atong mga sundalo kung saan pakikira. Maayo dili. Maayo na bishop kay friend ko natong Amerika nya trino na atong mga sundalo og kumbate diha unsay mga bag-ong tactics na okay kina bishop. Very good. Ana siya. Kung panalitan ang kining mga Amerikano maghatag og mga armas sa atong mga sundalo din maayo dili. Maayo kina bishop kay hatag baya. Hatag gud wa ginay gasto na migo na to Amerika okay na. Good. Gina ko niya good. Kuyawa ni nga ini katuluan siya. Kung kining mga Amerikano sundalo upatay sa atong mga kontra din sa mga rebelde din sa Pilipinas, may dili. Kung dili siya na maayo bishop kay ato man yung problema. Kunya mo intrude sila sa atong sovereignty. This is our problem niya. Di man ay problema na di ginamayo. Iya ko gilumano. Congratulations. You can now go and preach to my people. Pas na murag yugo gihuwasan basos ang gato nang ang nasa kuyog na kuno man hilak na gud sila gud. Wa sa kasabot lagi bati nga murag naluoy daw sila nako unsa ba or gikuyawan sila di madayon ang seminar na ba. Nya kibaw mo pag adto nako sa parokya, didto ang pare bangan, didto ang mga leader sa parokya. Nya ingon na pare kibaw ka Brad. Gitawagan ko ni bishop, ingon si bishop paminaw mo anang inyong speaker kay niagi na siya nako. Unsa man di gipangutanan bishop, it's a long story father but salamat jud ko sa Ginoo kay sa tanan niya mga pangutana ang Espiritu Santo na hatag gid ako glamdag na natubag na wa gyud ko nag-expect nga ako nag-expect ba. So mo na nga anyways inoon friend man nato kay bishop man kana yung tuwa ka sa lugar unya mo na natiuna na ka mo na grabe gyud nga fortitude na pero katong panahon na the Spirit guided me sa pagtubag sa mga pangutana sa talahurong obispo nga nihatag na ko authority nga sukad adto balik-balik na ko sa diocese for more than 20-30 years ang tugyan na siya namatay na no naman siya rest in peace. So mo na magkaigsunan ko ang gasa sa Espiritu Santo. Then number 2 paspasan nato gamay understanding. Lahi na gamay siya sa wisdom. Okay? Kaya atong i-distinguish gamay wisdom is the desire to contemplate the things of God. But understanding allows us grasp, makagets kita, no? Wisdom gani, mamalandong taong sa beginning magabutang sa Ginoo. But ang understanding, maunay makakuha pa na, no? Makapakuha na to, na makakatch bitaw ta at least in a limited way. Kung unsa gyoy buot ipasabot sa Ginoo. Pinaagi ining gift of understanding, we gain a certitude about our beliefs that moves beyond faith. Nga bisan og di na to ma-explain because of understanding, sure ta nga kanang atong gituuhan iya gina sa Ginoo. Okay? And finally, the gift of wisdom. Okay? Wisdom is the first and the highest gift of the Holy Spirit, the perfection of the theological virtue of faith. Pinagi sa wisdom, ma-value na to ang mga butang nga atong gituuhan. No? The truth of Christian belief are more important than the things of this world. Kung na kay wisdom, tali sa bahandi o sa pagkabalaan, mupili ka sa pagkabalaan. Mao to kang Solomon. Combination na to, wisdom, understanding. Remember na nagdamugo sa Solomon? Nagdamugo siya. Ang Ginoo ningon niya, pangayo bisag unsa ihatag na ko nimo. Sa Ginoo tagai ko wisdom aron ko makasabot. Give me wisdom that I may understand. Mao to. Ingon ang Ginoo Solomon, pwede ka mo mangayo na kog bande, pwede ka mangayo na kog taas ng kinabuhi. Pero nangayo man ka o kaalam ihatag na ko nimo, unya ihatag sad nako nimo pakapin ang mga butang awa nimo pangayoa, sama sa taas sa kinabuhi, sama sa bahandi, bisan pa ang imong mga kaaway akong ihatag sa imong mga imagine ka unsa ka importante ka ng wisdom, no? So arita mulakbit gamay, di na nako explain kay sa LSS naman but ilakbitan nako 1 Corinthians 12:8-10. Siguro nahinumdum mo anen niya, no? Gi-mention gyapon dinhi ang wisdom, knowledge, kanya faith, and then the gift of healing,
Unya miracles, prophecy, discernment of spirits, tongues ug interpretation of tongues. Ang tawag ani manifestational gifts. Nga usually during our meeting sa atong worship, mga seminars, mga conferences, mo manifest ang presence sa Ginoo na diha. So mao na mo na istorya, mensahe, da dito mga taong masakiton ni pre-uber nimo mga ayo, mura magmaingon si Lord, I'm here. The Holy Spirit will say, I'm here. I'm moving in this congregation. In other words, ang Espiritu Santo ra mo mubuot ana, dili na siya wala tay switch bitaw nga inig-switch mo ana, inig-on mo magtangs ka diretso, inig-on mo na aday masakiton mo maayo. Dili, we are not in control of that gift. In the sense nga magbuot ang Holy Spirit kung kanusa siya mag-manifest. Mo na nga manifestational. Katong motivational gifts ato kanang motoy atong puhunan, motoy atong lifestyle ba. Nga every time nga manginahanglan ta adto na na siya, na kay wisdom, na kay understanding, na kay counsel, na kay fear of the Lord. Pero kining manifestational as the Spirit leads. Okay, for example, kag Ginoo tagai ko gift of healing. Yung may na Ginoo, wa may masakiton din Lord, pangitag sakit diha kay ako'y ayuhon. Dili na, murag imo nag-manipulate ang Espiritu Santo. Right? So, nindot ni niya gihapon especially in the charismatic communities ug mga ministries mo ni siyang mga gifts of the Spirit. Atong i-mention, no? Mo ni ang gifts of Spirit, mo ni wisdom, knowledge, faith, healing, miracles, ug uban pa, prophecy. Ana. Nya, kana nga gifts, giatag na sa Ginoo nato. Gamito na to na. The process of using it, makapamunga ang Espiritu Santo nga maunay mo pausab sa atong kinabuhi. Mauna ni, the fruits of using the gifts. Mauna ang naa sa Galatia 5:22. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Okay? Ako naman yung na-mention last year kay nakatalk man ko about gifts of the Spirit sa dinhi, so and fruits. Ako na na-mention gamay. Pati ni Duta. Ako lang i-note just one more time. Usa ra gid ning gift. That's why giingon sa Galatia 5, the gifts, plural, the gifts of the Holy Spirit is may nagigamit, no? Sa grammar, nagsinumbagay na kay gifts, dapat, the gifts are, or the gift is. Pero matud pa sa usa ka Bible scholar, si Father Hendricks, yun siya, sige lang, gi-translate lang gina literally from Greek, wala lang gina giusab. Sa Old Bible, makita gina nimo, the fruits is. Kay ang fruits diha, plural, maunang manifestations. Ang is the one gift. The fruits of the Spirit is love. So meaning, kanang joy is an expression of love. Ang peace is an expression of love. Patience, goodness, faithfulness. Kung na kay love, happy man ka. Kung na kay love, peaceful man ka. Kung na kay love, naani mong patience. So, all of the other 8 gifts are actually manifestations of the one gift of love. Because the Holy Spirit is the love of the Father and the Son. Nindot kayo. Nindot kayo. Pero walay automatic ini nga kausaban ng igsoon ko. Kita nimo ang kinabuhi sa mga santos, grabe ang life nila, no? Makaingon kag grabing kuan no? Pero nganong nakagwanta man sila? Nganong naka-sustainer magid sila, nakasugakod magid sila ining mga panglutos. Labi na mga apostoles, gimartir silang tanan, except ni John. Kay si Juan nga, ebanghelista, apostol, na matay mas katigulangon, tungod kay doon naman siya mission, siya may nagatima sa mga birhen, no? Pagkamatay na ni Jesus. But all of them, imagine ka talawan, si Pedro talawan, maganito, talawan na to siya. Lakaw tubig ni unlod, pero tanawa. Gilansang sa krus, niya gituwad, gibali ang iyang ulo na sa ubos. Si San Andres, gilansang sa krus pod nga, purmang X. Oh, sa Santiago sad hagbong gikan sa taas gabahin sa templo. Noon niya pagkauman gibato, patay. Nganong naaman sila ani? Namunga ang Espiritu Santo diya kanila. In times nga naanatas kalisod mga kaigsunan ko sampitang Espiritu Santo. Come Holy Spirit, come. Tabangi ko. Come Holy Spirit, manifest in my life. Come Holy Spirit, ang bunga, ang imong mga bunga Ginoo. Gusto na ko nga masinati na ko. Tabangi ko Ginoo. Ana? So, here, how the Spirit manifests.
1 Corinto 3:16, mao na ni siya ang makatransform ka nato. Ingon San Pablo, do you not know, ingon San Pablo, that you are God's temple and God's Spirit dwells in you. Kung kay ang Spirit of the Lord nagpuyo man ka nato, ayaw buling-bulingi ang imong lawas o ang imong kalag. Karong panahon na nata sa gilag the porn generation. Grabe nga negosyo da ining pornography, pila ka millions of sites nya. Kwarta gid ba? Kwarta nya, grabe gyud. Imagine ka, the act of marriage is something sacred and it should be done in a way nga maka glorify sa Ginoo. Mao na it should be done in secret. Kay that is something private between two. Imagine ka, what is pornography? Naay magbuhat anang butanga, nya naay magkuha og kamera, unsay purpose? Ipagawas diha ang mga salida, unsay purpose? Para ang mga tao dito ma-sexually aroused sila. See? And what happens now? Nahimo na siyang nahimong gi-magnify nimo ang lust ug mao na ang sala. Okay? Para lang sa unod. Pero nalimot bitaw sa purpose niya ng gift of sex. Mao bitaw na kami niyon para ni ana. Number one, ana nga there is unitive function nga ang laki ug babae mahiusa. Genesis 2:24, ang lalaki mo biya siyang aman o ginahan, mo tipon siyang asawa, silang duha may muusa. Ang kaduha, para procreation, go to the world, multiply, fill the earth, have dominion. Karon ang pornography, some people di na ganahan magminyo kay magsige lang tan-aw pornography. Asa namang unitive nimo, wala na. Unya asa naman nga multiply, wala na. Kay ang pornography, ang uban ana, stilan, dili na nato maisip. That's why it is X. Bawal yan, mga kapatid. X. His warmth, the warmth of the Spirit, no? And love are directed to the church and to each individual. Ang gugma na to para sa usag-usa, sacred, holy love, o para sa simbahan. The essential task of the Spirit is to sanctify and make each one holy. That's why ang Holy Spirit is holy. Everyone, everything that the Holy Spirit would touch becomes holy. Okay, mo bitaw na, og imo gitanan holy man ta. Imagine ra gud na gipuy-an ta sa Espiritu Santo. Kay numdum ka sa Exodus chapter 3, ingon ang Ginoo kang Moses. Moses, take off your sandals. You are standing on a holy ground. Moses, tangtanga imong sandalyas, nagbarug ka sa dapit nga balaan. Nganong balaan man tong Mount Sinai? Unsa ditong ilang bukid dito? Unsa ditong yang yuta dito? Di dito yuta para sa ato. Parehas. Pero what makes that mountain holy? Because God was there. The presence of God was there. It is a holy place. Kita, the presence of God is within us. Mabitang mo yung kag P-O-G-I? Pogi. Kasi meaning sa pogi, presence of God inside. Pogi, presence of God inside. D-I, divine indwelling. Gipuy-an ta sa Ginoo. Makahikap lang ganing kang Ginoo sa imong lugar, sa usa ka lugar, sa usa ka dapit. Santos na magani, sagrado kita pang nangalawat kita sa lawas ni Kristo. Sagrado gid ang tao. Busa, di na to buling-bulingan kini atong lawas. Pinagig mga bisyo. Makaigsunan. Mautod pa sa Ezekiel 36:26-27, I will give you a new heart and place a new spirit within you, taking from your bodies your stony hearts and giving you natural hearts. I will put my spirit within you and make you live by my statutes, careful to observe my decrees. Ang Espiritu Santo mo mutabang ka nato nga makapuyo kita sa mga kamanduan, kasuguan ug balaod sa atong Ginoo. Kay kung kita-kita lang mo naging ni San Pablo nga wa ko kasabot sa akong kasinatian, Roma kapitulo 7 14-25. Sa akong hunahuna og kasing-kasing nakauyon ko sa balaod sa Dios. Nahibalo ko nga ang balaod sa Dios maayo. Apan dunay laing balaod nga naglihok sa sulod kanako. Nga sa panahon nga ako magbuhat og maayo, ang dautan nga di nako ganahang buhaton, mao'y akong mabuhat. See? Makarelate ba ta sa predicament ni San Pablo? How many of us nga may gusto kong bumait, di ko magawa, na sa Diyos ang awa, na sa tao ang gawa. Pero kung naanang Espiritu Santo nimo, dili na siya lisod kaayo. Nga kay mo na iyang promise, I will put my spirit within you and make you live by the statutes, careful to observe my decrees. So, kailangan kita sa Espiritu Santo karon kay nagpuyo ta sa palibutan nga grabe ang spirit of rebellion, grabe ang spirit of lust,
No? We need the Holy Spirit para mabalaan ang atong kinabuhi, atong pamilya, atong trabaho, atong pagnegosyo, balaan. Because we are a holy people and we are a holy church. One holy Catholic Apostolic Church. What makes this church holy? Because of the Holy Spirit, the life and the soul of the church. The Holy Spirit provides us with a new power to do what is right and effect changes in our nature. Sa una nga tihik ka, karon kay balo ka na mo share, mangyatagon ka. Mao na. Anang atong mga community pantry, no? Kung dili ta matat sa Holy Spirit ana, o tong sa tong na issue na katong pagsugod nga dunay sa kababay dito sa Manila siguro to, nagkuha ko sa katray nga itlog gikan sa community pantry. Karon nag-open na ang atong mga kasing-kasing, hindi na ta magsalig lang sa gobyerno tungod sa pandemic na man sa giuban nga maka-afford, makakaya kutob si mo makaya, share. Na ikaw sa kutob si mong panginahanglan lang gyud. Sa nanginahanglan, kuha lang kasi mong panginahanglan for the day. Dili ba maumani ang giingon sa buhat sa mga apostoles? Human sila na kunsaran sa Espiritu Santo, they share what they have. Acts chapter 2, mga kaigsuunan 42. Nagpadayon sila sa pagpikas-pikas sa tinapay ug pag-inabitay ug pagpuminaw sa pagtulunan sa mga apostoles. Okay? Before we end, yan na. This is the last part. The Holy Spirit brings us the presence of God so that we can pray, hear His voice, and experience His intervention in our lives. Sa Roma 8:26, ingon San Pablo, sanglit di man kamo kahibalong mo ampo. Ang Espiritu Santo may mutudlo kaniyo sa pagampo, sa pag-agulo nga dili kasaysay sa pulong. No, karon panahon na daghang kalingawan, takang kayong if you want to spend your time nga wasting your time, pagkadaghanan nimo mahimo. But the Spirit is calling you to pray. And then we do not know how to pray, the Spirit will lead us to pray. Mo nang whatever prayer you make, ask the Spirit first. Come Holy Spirit and lead me to prayer. Come Holy Spirit, teach me to pray. Come Holy Spirit and teach me to glorify the Father and the Son. Pagka-importante di ana, no? And then ang Holy Spirit mo transform na gikan sa atong pagkahadlukan from fear to courage. Gikan sa atong pagkahadlukan ngadto sa atong pagkaisog, sa atong pagkalig-on na di na ta mahadlok basta-basta. Okay, kanindot no. Unsa pa? Gikan sa imuhang kasing-kasing nga puno sa hurts, from hurt to the heart healed. Kisa man nato kaagi og hurt sa gamay pata. No, gigibuli ka, ana tanan gi-lockdown ka, pero karon gi-heal ka sa Ginoo. Ako, grabe ko ka-wounded bud sa una. Pero now, I'm healed. So, that is the work of the Holy Spirit, from hurt to healed. Sunod, no hope, full of faith. Ang taong way paglaom with the Holy Spirit, mapuno ka sa pagtuo. You would be on fire. What is the Spirit? Mo na mo yung kaga on fire with the Spirit. And there is that joy that comes with the morning. Nigmatan mo sa buntag. He turned my morning into dancing. Mata pa sa buntag. Thank you Lord. Pag mata na ko sa buntag. Di ba? Kanta man natin sa charismatic, no? So, mo na. And then, there is the challenge. Okay? Mao na ang challenge ni Pope Francis para kanato. Okay? Nga, mangutana ta sa atong kaugalingon. We should be open to the Spirit. We pray to the Spirit nga mo enlighten kanato to make us more sensitive to the things of God. This is the prayer that we need every day. Come, Holy Spirit. Come into my heart to be open to your word. May my heart be open to what is good. May my heart be open to the beauty of God every day. And this is what I do, mga kaigsuunan ko. Every morning when I wake up, moingon na ko, morning, Holy Spirit, let's do it today. Please be with me, Lord. Holy Spirit, guide me. Thank you. I love you, Holy Spirit. Kanapit ang kanta nga, Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing. Come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivated my soul. And every day, I want you more. I'm reaching for your heart. You all know in my heart. Saan pa ito isumpayan na, no? Na ako'y kuyog, mahinumdum jugo anak ito.
I love that song. Basta makakanta ko ana. 2 years ago, I had my Pentecost in Singapore. Singapore, grabe na mong kanta, grabe, no? Ang among mga intercessors dito sa Singapore. Grabe kayo. So, mao na makaigsunan ko ang challenge, and let's pray to the Holy Spirit nga mulihok pag-usab once again dinhi sa atong kalibutan, sa atong kinabuhi, ilabi na sa atong simbahan karon nga giuyog sad gyud. Imagine atong daghang kay mga pari nga kuan, akong kailang nga matay sa COVID, pila ka obispo, pila ka hundreds dito sa Italy, US. Gawa sa naay mga simbahan gipangsunog, mga Kristiyanos nga gi-persecute niya pag COVID nga managdag tigaw kanato karon, no? So let's pray that the Holy Spirit will continue to be with us. Mga kaigsunan ko, I'm excited, and I'll take this opportunity to invite you sa amuang Triduum karong May 20, 21, and 22 alas 7 sa gabi, live ni sa atong mga Facebook pages. Natay misa, na talk sharing, niya na worship niya ang pinaka-celebration ginato karon ng next Sunday, May 23. This is the jubilee of the charismatic renewal in celebration of the 500 years of Christianity. Live ta sa station DYRF, CCTV Channel 47, CCTN, and then Laiko Cebu o Archdiocese of Cebu Catholic Charismatic Renewal Services ng mga pages, no? Join us kay ganina nagpractice na. Dili ni siya ordinary nga celebration, jubilee gini. Jubilee ni, and there are 300 young people from different communities ang mo dramatize, mo present sa gifts of the Holy Spirit. It's really fun. Ang kami excited na kami nag-organize ani. Then it's not just here. Ang ako makaila sa Amerika o sa uban pa mga lugar, they are very interested. Everything will be done in English para masabtan. Mga Amerikano na kumakaila o mga Vietnamese, mga Mexican, they'll be joining online, mga kaigsunan ko. So I'm really excited for next Sunday. Thank you kayo, Brother Alex, for inviting me, and sa tanan nga kapamalandong, salamat sa inyong atensyon, sa inyong pagpaminaw. Praise the Lord. All right, so daghang kayong salamat, Brother Alice, sa imuhang pagpaambit karong gabi una. Then ubay-ubay sad ang atong nakutlo, no, nga mga pagtulunan o kahibalo mahitungod sa Espiritu Santo o mga kaigsonan ko diyan ni Kristo, mga kapamalandong, kini nagpamatuod lang nga sa atong adlaw-adlaw nga pagpuyo sa kinabuhi, no, dili kita dapat magpakawala sa paglaom. Tungod kay wala lang tag gi-equip sa Ginoo sa mga gasa, kundi ang Ginoo mismo, ang Espiritu Santo mismo nag-uban kanato matag adlaw. So pag-ingon ni Brad Ali kaganiha nga sigara mag-ampo ra bata kay ang Father ug ang Son ang atong mention bitaw, no, sa ako kay talagsar ako maka-mention sa Holy Spirit. Siguro kanang pag-praising, pag-worship, pero kanang sa ako ang personal prayer, mostly Father ug Son ang akong ma-mention. Pero mga kaigsunan ko ni Kristo, dako kayo tag kanabang bless kayo ta, no, kay sa tanan-tanan nga nahitabo sa atong kinabuhi, gipakita gyud sa Ginoo unsa kadako iyang gugma nato. Kay wala man gyud ta niya pasagdi, no? Wala gyud ta niya pasagdi. Og diha sa atong adlaw-adlaw nga pagpuyo sa atong kinabuhi, kapamalandong, kinahanglan nga atong sination ang gahom ug ang presensya sa Espiritu Santo. Aron katong tanang mga gasa, no, anaan nato ug mapuy-an nato sa adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Tungod kay ako nagatuig so higala nga kung kining atong mapuy-an sa atong kinabuhi, walay bisan kinsa nga makapilde nimo, no? So Brad Ali, thank you kayo sa imuhang pagpaambit, no, karong gabi una. Brad Ali, nay pangutana din no? Diha sa sulat ni San Mateo kapitulo 12 bersikulo 32 na giingon diha man nga ang magsultig dautan batok sa anak sa tao mapasaylo, apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo karon o bisan kanusa. Badal, pwede ba ato ning ma-explain kung si pasabot ani? Una, mga igsoon ko, ang tanang gyud sala basically mapasaylo man naman na sa Isaias 1:18. Ingon ang Ginoo diha, duol kamo kanako ug maghusay kita. Bisag unsa ka pula sa inyong sala, bisag kini dagtong pula, papution ko kini sama sa balhibo sa karnero. So ang atong premise ani, tanan sala gyud. Pwede gyud mapasaylo pero nay kondisyon. Muduol ka sa Ginoo, makighusay ka sa Ginoo. Okay, karon pangutana.
So milabot ana sa Holy Spirit, Brad. Ang Holy Spirit matod pa ni Jesus diha sa Juan kapitulo 16, ingon siya, katong gibasa to ganina, mas maayo nga mobiya ko ninyo, kay kung di ko mobiya ninyo, dili ipadala ang Espiritu Santo. Ingon na Ginoo, inig-abot si Espiritu Santo, siya ang magpahinumdum kanyo sa tanang butang o magpahinumdum kanyo sa iyong mga sala. So meaning, kana ding makasala di ita, no? Kana bitang murag na Diyos nung agda nga moingon, pakay pasaylo, pangumpisal. Holy Spirit di na. Karon kung di ta maminaw ana nga agda, di ta mangumpisal, di ta maginulsol. Di nakasala ka batok sa Espiritu Santo, o kung di ka maginulsol, di ka makasala, di ka mangumpisal, di ka makihusay sa Ginoo, di ka mapasaylo. Kung di ka mapasaylo, kay wa ka naminaw sa Espiritu Santo nga mo'y nag-agda nimo sa Ginoo. Kining despair. Unsa man ang despair? Despair is sin against hope. Kada bang makasaka moingon ang Holy Spirit, bisan unsa pa kadako si mong sala, mapasaylo lagi ka pag ginulso lang. Moingon ka, di lagi ko mapasaylo. How can you repent kung wa nagyug kay hope nga pasayloon ka? Deep within you mo bitaw nang kanang tao nga na depressed, oh, nya wala naman say hope. Na gini ang despair nimo nya. Forever na siya nga di na nimo ma-overcome. Nakasala ka batok sa Espiritu Santo, ano man, di naman ka maginulsol. So, kung saan pagkag-agda sa Espiritu Santo pag hinulsol, ikaduha, presumption. Kung saan man nimo pag hinulsol, kung muingon ka nga, nakasabot na Ginoo eh. Kini, tinuod na ko ni kasinatian, na ako'y kaila, na nisulti na ako sa Brad, na ako'y kauban liminister. Nya kining liminister Brad, na si kabit niya, iya ra bang asawa to sa Hong Kong kay nagpamaid. Karon, sige serve simbahan kada adlaw, so ako kay bawo man ko, ako sige istoryahan. Nga ana man siya nga, Brad, nganong sige kag pakalawat o niya naamang kay kabit. Ingon siya, okay ra Brad, salamat sa imong concern, pero okay ra man si Lord ani Brad. Ha? Ano kay ba magang okay? Nakikistorya naman ko sa Ginoo. Dito ko sa Adoration Chapel, ingon ko, Lord, naibaw ka na ako'y panginahanglan, nga na ako'y motiman ako sawawa din Pero naibaw sa kung saan ni Lord. Pero Lord, magsabot lang ta, Lord, mo-serve lang gikunin mo niya. Kini ako mag-serve, ako lang i-offset ba, akong ipakang dito sa akong adultery. Yan, nisugot man si Lord. Giyon sa pagibaw ni mo nisugot si Lord, niadto kag obispo, nung utana ka na, dili man ginamaw. So, wa na gid sa mga pisal, kay ngano, ang iyang adultery, ni-presume siya nga nisugot si Lord. That is a sin against the Holy Spirit. Kung di mo na ma-overcome, nagpagahi na kasi mo kasing-kasing. Natiman, to, ani lang siya kasimple mga igsoon ko. Basta ang imuhang despair o ang imuhang pagka-presumptuous, di nimo ma-overcome. Directly we sin against the Spirit because every time we sin, it is the Spirit that would always guide us to repent. Kung di na mag-repent, gi-snub na to ang Holy Spirit. Huwag mauna ang sala batok sa Espiritu Santo. Thank you, Brad. Salamat sa pangutana. Amen. So, praise the Lord kayo, no? Salamat kayo, Brad Ali. O atong pasalamatan usab ang atong mga kaigsonan, mga pamalandong nato nga ubay-ubay sab nga nagsunod karong gabi una. Salamat kay mga igsono sa inyohang pag-uban kanamo nining atong pagpamalandong. Salamat kayo sa inyohang suporta katong mga nag-share, no, ng mga nag-comment diha, katong mga nag-invite, katong mga first timer nga nag-tune in karon. Thank you kayo. O Brad Al, before siguro ta magtapos sa ni atong program, mohangyo mesay mo Brad Al nga mo lead og prayer, no? Karong gabi una sa atong pagtapos. Naka-mute ka Brad Ali. Amahan nga langit nun, nagpasalamat kami kanimo Ginoong Dios na ining kagabion. Thank you Lord sa tanan nga imong paggiya kanamo pinagi sa imong Espiritu Santo. Salamat sa imong gugma kanamo sa imong pagpadala sa imong anak o among gipasidunggan kamo Santissima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nangayo kami kanimo Ginoong Dios nga ang espiritu nga ania kanamo karon amo kanunay paminawon. Balaan nga espiritu sa Dios nagasampit kami kanimo. Nangayo kami kanimo kanunay sa imong gasa ug lamdag, tabangi kami nga makasugakod kami niining mga kalisod nga gisagubang namo karon sa tibuok kalibutan sa among kinabuhi, personal, pamilya,
panginabuhi bisan pa sa kalinaw sa kalibutan. Among giampo ang Israel ug ang Palestinian conflict karon, mga lately nga mga panghitabo nga rockets nga nibuto didto. Among giampo kining among sitwasyon pod sa South China Sea. Sa China conflict batok sa Pilipinas ug kami usab ron tabangi mi, giyahi mi, labi na among gobyerno ang aming Espiritu Santo magagiya unsay next move. Labi na ang amo ang mga health workers, Lord, i-bless ang among mga frontliners sa pagbugno batok sa COVID nga nagpadayon gihapon dito sa Brazil, labi na sa India nga porting daghanan nilang patay everyday. Bisan pa man sa Pilipinas, Ginoo, nagampo kami nga mopadayon na kami sa among mga misyon nga dili namo ni undangon bisan pa man na di mi kabiyahe, dili mi kagawas-gawas kaayo, na sa kahanginan nagpadayon kami diha sa pagampo o sa pangalagad kanimo, pagsangyaw sa imong mga pulong. Espiritu Santo, balaan na kami. Make us holy, sanctify us, sanctify the church, sanctify your people, sanctify everyone. We give you back, Father, the glory and honor and praise. We thank you and we praise you. In the name of your Son, Jesus, through the intercession of the Blessed Virgin Mary, Saint Joseph, and all the angels and saints of God in heaven. Amen. Himaya, samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugan. karon Meron sa gihapon, sa katuigan, walay katapusan. Amen. Name the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. So praise the Lord. Hallelujah. Atong pakpakan no, dalaygon kay ang Dios karong gabi una nga di nauban na pod nato si Brad Ali taud-taud gyud no. Atong last December ata to, so first karon nga tuig. So hopefully sunod higayon na pod mauban na to si Brad Ali para sa uban nato nga mga episode daghang kitag natun-an o maigsoon. Dili nami magdugay, dili amo nang tapuson ang atong panag-uban karong gabi una o hinaton ta nga magkita-kita ta sunod Domingo pohon o sa sunod na pod nga higayon. Kanunay ang atong pag-amping, atong pag-ampo o pagpaningkamot sa pagpadayon sa pagbuhat sa atong misyon o atong hinumduman kanunay kauban nato ang Ginoo sa tanan natong gibuhat. Kini na lang inyong kapamalandong Brother Alex Lim, kauban pod si Brother Ali. Manamilit na lang og maingon, igsoon, padayon sa ato ang misyon, padayon si mong gibuhaton kay ang Dios nakig-ubad ka nato. God bless you, brothers and sisters in Christ. Oratio Imperata, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 and coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug naghiagom sa kadaghanan. Nangalyo po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta balik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.